Unya na lang nakusultihan si Papa. Another special edition for Advance Father's Day. Proverbs 17 verse 6, garbo sa mga tigulang ang ilang mga apo, sa mga garbo usab sa mga anak ang ilang amahan. Una kita magpadayon, follow and share, like and comments. Utiwas sa pagtanaw ang akong video for proper engagement. Si Ginoong Hesus mingon ako ang tinapay sa kinabuhi. Unsa may buti pasabot, sa unya nilang nakusultihan si Papa. Dagan sa ato ang nagaingon, unya nilang nakusultihan si Papa. O kabalo naman siya nga gihigugman ako siya. Pero unsa ka no kung unya ulahi na ang tanan? Doon na istorya bahin sa usa ka anak na nagsulat niya to sa iyang amahan nga 30 na katuig na milabay sukan bibiyas kalibutan. Ang iyang mga pulong puno sa pagmahay o paghinumdum. Matod pa niya sa iyang sulat, Dear Papa, karon ra ko nakaamgo nga sayop ko. Sa una abi nako kabalo nako sa tanan. Pero karon nakita nako kung giunsa ko nimo pagpasaylo, pagtabang o paggiya bisan pangalisod ko sabton. Gimingaw ko nimo pa. Igsuon dagan sa ato ang sama niini. Nagsalig nga naapatay panahon. Nalimot ta nga ang kinabuhi dili nato kontrolado. Ang amahan ko sa kahaligi sa panimalay. Dili lang tagahatag og kinabuhi kundi magtudlo, tigampo ug tigpugong sa kadaot sa anak. Si Pastor Jerry Sumili Ministry miingon, samtang buhi pang imong amahan, tuula siya, sultihi ang imong pagkasalamat, ina pa, salamat, pasaylo ako pa, ulabo sa tanang ina, gihigugma ka pa. Isuon, kung buhi pang imong amahan, ipakita ang imong gugma, ay hulata nga mawala na siya, diya pa mo suting mayong pulong nga dili na siya makadungog. God bless you, unhanta mo, Advance Happy Father's Day sa tanang tatay sa manako. Jesus loves you.